Igsuon og mga higala. Kung daw dibati ka og kaluya ilabi na sa mga problema nga nihasmag sa imong kinabuhi karon. Ayaw ka na dibdiba igsuon. Hugti ang imong pag-ampo ngadto sa atong labang makagahom kay Abay Yahawa. Ug isurrender tanan ang mga problema nga imong gihambin karon. Kay siya lamang atong bugtong o kadangpan. Way lain atong kadangpan kundi si Abay Yahawa lamang ang alahaya na nagbuhat sa langit o siyuta. Sayahan nato isuko ang tanan nato mga problema nga mihasmag sa atong kinabuhi. Igsuon kung daw pinatugan ka man sa kalibutan karon tungod sa kabugat sa problema. Ayaw kabalaka laban o paningkamuti nga kini tanan masulbat pinaagi sa imong pagsalig o pag-ampo ngadto sa atong labawng makagagahaw nga si Abay Yahawa. Isurrender tanan niya ang imong mga gihambin karon nga problema o balatian sa yaha tanan. Isuko kay siya mutabang kanato sa walay pagpanuko. Busa igsuon kung daw ang imong problema wanay solusyon, ayaw kalimot nga ana atay Aba Yahawa nga atong kadangpan ug kasuginlan sa atong mga problema. Isugid nato ang tanan kaniya kay siya maminaw ug mamati kanato ug tagaan kaniya og solusyon pinaagi sa paglamdag sa maayong pangunahuna sa angay pagasulbaron nga mga problema. Tagaan kaniya sa insaktong pangunahuna ug giyahan kaniya sa insakto nga solusyon para dili ka maluya. Humtan lang yun nato ang atong pag-ampo ngadto kaniya. Kanang mga problema nga niabot ka nato nga mga pagsulay ato ra kanang maling kawasan pinaagi sa pagtabang niya kanato. Busa higala ug igsuon padayon ta sa pag-ampo ngadto kaniya. Isurrender nato kaniya ang tanan kay siya nga atong gabay ug direksyon sa atong kinabuhi. Mga igsuon, mga inaot-on nga kahatag po kaninyo og gamay nga inspiration aron mopadayon sa patigbisog sa kinabuhi ug labanan ang mga pagsulay nga mihasmag sa atong kinabuhi. Ayaw kabalaka igsuon kay moabot ra ang time ug panahon nga modapig nato ang swerte pinaagi kay Abay Yahawa. Kay siya ang atong dalangpanan o wanay lain pa. Kaya mga igsuon, mga inaot ko nga nakahatag ko gamay nga inspiration sa inyong gihambin karon nga problema. Mao na maigsuon, padayon na jud ta og laban sa kinabuhi. Pakigbisog o isalig na to ang tanan kay Abay Yahawa. Kay siya dili magpanuko sa pagtabang kanato kung kita modangop kaniya. Busa daghang salamat o purihin o sambahin ang nag-isang hari at nag-isang tagapagligtas at gumawa ng langit at lupa, ang alahaya ng ating mga ninuno na si Adam, si Noah, si Abraham, Isaac ug Jacob o kay Propeta Moses. Busa mga igsuon, maraming salamat. Purihin ang nag-isang hari at nag-isang tagapagligtas, si Abay Yahawa. Halalwaya, Abay Yahawa, ang papuri at pasamba ay sa iyo lamang namin iaalay. Halalwaya, be blessed, shalom.